Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi. Maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyot. Paibalo, giawhag ang tanang sakop sa community sa Couples for Christ Global, Handmaids for the Lord ug ang Servants for the Lord sa pagtambong sa atong General Prayer Meeting dinhi sa simbahan karong hapon sa may alauna sa Palis. Daghang salamat ang nagpaibalo cluster servant. Sugod karong umaabot nga Pebrero, ang El Shaddai Prayer Partner Fellowship International Hagna Chapter nag-change sa ilang schedule sa maong partner fellowship sa matag Biyernes sa alas 5:30 sa hapon ngadto sa alas 8 sa gabi dinhi sa atong simbahan St. Michael Parish. Ang Hagna High School nga usa ka public school ug nahimutang sa Bungamar Hagna nagsugod na og panawat sa mga enrollees sa high school niadtong Enero 26, 2013 para sa school year 2013-2014. Katong gusto nga magpa-enroll, palihog pagdala sa mga musunod. First year or grade 7 birth certificate, original or Xerox. Second year to fourth year, report card sa niaging year level o certificate of good moral. Gipahibalo usab nga ang DepEd abli na nga modawat sa Teacher 1 position applicants sa elementary o secondary. Dalha ang inyong mga dokumento nga Xerox isulod sa duha ka folders. Dalha usab ang original nga mga dokumento para sa verification. I-submit kini ngadto sa tunghaan diin kamo gusto nga mo-apply. Deadline February 14, 2013. Daghang salamat ang nagpahibalo Amor Daniel Principal. Akong buot ito no lang pasalamat alang sa mga lay ministers, atong mga altar servers, ug atong sa atong choir nga nagtabang kanato sa nindot na kasulugan sa atong santos nga misa ato silang tagaan sa masipang pakpak. Mga igsuon kining bulan sa Pebrero, month of catechesis, no? Kaming mga kaparian mo libot sa mga eskwelahan nato dinhi sa Hagna aron sa pagpakumpisal sa ato mga kabataan ug pag-andam kanila sa pagdawat sa sakramento sa Eucharistia. Dako kayo og kabahin ang ato mga katekista niining maong trabaho ug apostolado mao nga ato silang tagaan sa masipang pakpak. Akong gihangyo kung mahimo magdala kamo sa taming nining Domingguha kay naa dinha nindot kaayo nga gipaambit ni Father Bunyaw unsaon pagbasa sa Biblia, no? Kay kita gidasig man sa simbahan niining maong bulan nga maghigugma gayud sa pagbasa sa balaang kasulatan. So gidasig kamo adunay mga pamaagi nga gi-encourage kanato sa simbahan. Palihog basahan ninyo ug kat-uni aron kamo maka-develop gayud og gugma sa pagbasa sa inyong Bible ug sa pagpuyo niini sa matag adlaw sa inyong kinabuhi. Daghang salamat, manindog kita alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo.